Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan. SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan. SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, welcome na po nini nga itong tulumanon karon sa mga panglawas at kini kanato sa mga kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama ug tigapurapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan gamit ang mga milagrosong klase sa mga sangkap nga gikan mismo sa kinaiyahan. Mga kaigsunan, ako si Mr. Panyawan and again, kauban gyapon nato ang Partners Health nga makahatag kanatog dugang impormasyon ug kaalam aron kita makaluwas sa atong mga balatian. And of course, aniya na pud karon si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo. May adlaw kanimo Sir Rick, no? Sa tanan natong mga tigpaminaw din na. Kumusta ka mo tanan? Sa atong mga tanang viewers and listeners, si Sir John usa kini ka igsuon nato nga magatabang kanato sa paghubad sa mga importanteng mga kahibalo mahitungod sa mga klase-klaseng mga balatian. And karong adlaw, Sir John, atong pagahisgutan kining usa ka matang sa balatian nga sagad gyud nga maigo niini kaning mga tawo nga medyo adunay bugat nga timbang. And of course, kaning mga mabdos and kaning mga kaigsunan nato nga kanunay lamang nga gatindog. Agato ang topic karong adlaw, Sir John, mao kining ginatawag nga varicose veins kun beriberi. Tagay kuno ta gamay nga information mahitungod aning atong suliran nga managko ang mga kaugatan sa atong mga katiilan. Kining varicose veins, no, Sir Rick, no? Kining mga kaugatan nato din sa to ang mga paa, tiil, no, nga nawad-an og integrity, no. Makita ang kanimong veins, no, kining atong ginatawag na veins is klase ni sa ugat, no, nga nagadala og dugo ngadto padulong sa atong kasing-kasing. So paano siya nagka-carry ni sa mga unoxygenated na blood, no, padulong sa atong kasing-kasing aron nga ma-oxygenate na pud siya dito sa ato ang baga, no. Kani atong veins, no, hilabinan ning ato ang nasa tong mga tiil ug mga paa, no, sa lower extremities na siya ginatawag na valves. So katong kanino usa ni siya ka tubo, no, tubo ni siya sa ugat, na siya mga valves, no, mga stop valves, no, nga paaron nga ang katong dugo nga nagasaka dili mo balik. Okay, kay tungod sa law of gravity, na syempre na gravity, anything na nagasaka nung munaog gyud siya, no. So aron nga ma-counter na siya, no, nga balaod sa butang ng gravity, ang ato mga kaugatan adunay ginatawag na valves. Sa situation, no, sa ginatawag nato nga varicose veins, tungod kay ang usa ka tawo na overexertion, no, sa ato ang mga muscles sa tiil, sige tindog, sige alsa, no, for a long period of time, mawad-an og integrity tong ginatawag nato nga valves, no, pati ang mga inner lining sa katong mga veins, which mo nang makikita nato no nga murag siya ka ng mga bukol, murag siya ka ng nagbugdo-bugdo, no, murag inana, no, ato makita nga ugat iyang forma pero murag siya ka ng kanaganing sa tawag kana murag kaning kasi ka makita to kaning isaw, di ba, murag kanang nagdanaanan ng mga ugat. No, tungod kay ang mga valves din, no, nawad-an og integrity, mura siya galustrate, mura ginana ba ang pad, or mura siya kanang kung kanang guma pa na sobrang stretch, nga di na mo balik, nawad-an siya sa iyang elasticity. So inana ang presentation, no, sa ginatawag nato na varicose veins, Sir Rick. Okay, dugang information lang alang sa tuang mga kaigsuunan nga nagpamati og naglantaw karon. Kining beriberi kon varicose veins adunay
duha lamang ka main nga klase, no? Kanang ginatawag nga spider veins, which is basically gagmay kay sa nga tanan nga mga color purple nga mga ugat nga gagmay apan daghan kaayo. Napoy uban pod nga ginatawag nila nga murag anaconda nga katong mga dagko nga klase nga mga ugat nga nagprotrude na nga diin adunay pagka blue green ang color na sa atong mga ugat tungod kay dagko na. And of course sama sa gikaingon ni Sir Jan kaganina nga kining gravity plays a major role sa ato ang kalawasan, no? Mo nang adunay mga pagpanghubag sa atong mga ugat. Kining atong kasing-kasing ang purpose ni ini niya nagapump kani siya og dugo para i-circulate niya sa atong tibuok kalawasan. Unya kung kaning atong lower part, kaning ginatawag lang lower extremities, kung pananglitan kita medyo bugat ug gibugaton, bugat kitag timbang, buros or baka higalag isuon na dunay mga other pa nga mga underlying mga conditions, inignaog sa imong dugo ngadto sa imong tiil, maglugos na ka nagsaka, hinungdan nga aduna nay pagpangburot sa imong mga ugat-ugat. Muna usa sa mga nakita nako Sir Jan nga hinungdan nganong adunay ginatawag nga beriberi. Common man pud kini sa mga mabdos, di ba Sir Jan? Kaning sa mabdos, no, Sir Rick, no, katong ginatawag na to na beriberi, no, actually na lang sila kaparihasan pero dili actually sila same jud na condition, no. Kay ang kining sa mga kaubayanan mo nga naga mabdos niya na sila ginasabi natin na beriberi, no, na sila kakulangan sa specific na vitamin B complex, no, nga vitamin, no, vitamin B2 B1, no, na which makakos og paghupong, no, si antiil. Tungod sa same gyapon ang presentation na tungod sa gravity, no, ang tubig dili siya makasulod dito sa atong mga sa atong ugat mo nang dito siya mag-lodge, no, sa ato ang interstitial spaces, no, kani nga to ang mga panit unod. Naay kalambigitan ng kaugatan ni ana, no, tungod kay ang mga tubig na kasagaran atong ginainom o atong mga atong ginaihi, no, di na din na 70% sa ato ang kaugatan. If naay shifting sa tubig tungod sa beriberi, no, tungod sa kakulangan sa atong vitamin B nga specific atong B2, no, mag-shift na siya ngadto dito sa ato ang mga interstitial spaces o kato sa itong mga panit o sa itong tambok. Nakupog ka ng mga papel, no, ang kanang protina, no, sa pag-control ni ana. Sa pikas bahay, no, katong sa varicose veins po, no, tama tayo magiging kagaling katong spider veins, no. Katong spider veins o actually mga capillaries na ito nila, gagmay ka ni mga violet na color, no, na magkatag na siya tungod na sa pressure, sa gravity, sa kabukaton, tama to kaganina, kanang sobrang sigig tindog, walay pahulay, no. So kana ang iyahang mga hinungdan. Once nga malus magud nato tong integrity sa tong kaugatan, like atherosclerosis, no. Sa atherosclerosis nagagahi lang siya o nagakipot, no, o naa siya blockage, no. Ang kanina pong sa varicose veins, mara siya naluya. Okay, so mara siya kanang same sa aneurysm, no, na nawatan siya integrity, muburot na siya. So ang varicose veins same po na siya na mara siya naluya, murag wala na siya katong firm ang dapat firm, no. So nawatan na siya kanang nahimo na siyang murag balloon. Okay, so same po na sa ato ang mga varicose veins, ang ato mga ugat naburot na siya, labaw na to ato mga valves, no, itong valves nga nagapugong sa pagbalik sa dugo. So ana mo ana man ako sulod sa valve niya, muundang gunitan sa valve, di ba, mumana sa atong mga gripo na mga ball valve, mga pin valve. Yes, kaya po, no, marasya ka ng faucet na pag musulod ang tubig, di na siya makabalik pababa. So ginapugnan niya. More na time nga pag once mawad-an ni siya integrity, Sir Rick, katong valve niya, muna makita nimo nga dako kayo ng mga ugat nga maglikos-likos din na sa to ang mga diri sa paa, diri sa bagtak, makita na to, no, nga pangit siya tanawon. So muna siya man nga makakos po ni siya og dugang pain, no, og discomfort para sa atong mga kaigsuonan. Labo na mga kababayan, no, ang buntis, siyempre duha ka book weight iyang ginadala, no, yang weight ug ang weight sa bata, no, plus kang amyot ang katong tubig, no, mo nang double pud ang iyahang jeopardy, double ang risk, no.
sa kaning tawag to na peri-peri o ganing varicose veins. Okay. Sir Jan, ang usa sa mga maayo nga pamagi matud pa nila nga para ma-prevent kining burot sa ato ang mga ugat, mao kanang kung kita aduna kitay trabaho nga tibok adlaw, and then pagpauli sa panimalay, maayo kayo nga isabit or ipatong ang atong duha ka mga legs or atong mga paa no sa wall para mo dagayday pagbalik ang water ug dugo paubos, para at least dili ra pod ma-pressure kaning atong mga kaugatan. And maayo usab nga haplasan sa said liniment oil. Yes, tama to yung gingon Sir Rick, no, nga tindot gyud nga papahulayon nato tong tiil, no, ikan sa long day nga sige stand or sige walk, no, running or naga-walk ba or ang kani mga sales lady, sino mga standing nga mga personnel, no, nang most of the time 8 hours 12 hours na nagatindog, mga security guards, no, kana na mga trabaho nga very strenuous sa ilahang mga tiil, nindot gid kay itong abiso nato no nga pwedeng isaka na to atong mga tiil aron nga katong sa bataw nga to ma-assist na to no ang blood flow, ma-assist na to no babalik no against the gravity no para maabalik na pud nato, masaka na to tong tiil, mabalik ang dugo. So kana no plus katong paggamit ato sa sedlin ni tama dito kay Sir Rick no tungod kay dito ginayon na to ganina no nga maka promote siya no permit ito ginaingon sa to mga tipamino na maka-promote sa vasodilation. Kaning vasodilation, vaso means ugat no, veins, dilation pagdako no, pagdako sa to mga kaugatan, which pagkatabang dito sa pagdagayday ug paspas no, but ma-assist na to kung mga natrap na mga dugo dito sa katong mga daot na ng mga ugat. So tama day no, kalimtan na to dili kalimtan no nga dili na to hiluton ang kaning mga varicose veins no, kay mga ugat ni siya mga ma'am ug sir ha, mga higala no, dili na to ni siya hiluton na ato na siyang pugso no kanang pawala no, kay tungod kay actually dili na siya ang pain na ginahatag ano, ang discomfort na dili na tungod kay na lactic acid na kuan na build up or kaning marag pamaol, dili na siya inana, tungod na siya sa kalisdanan no sa atong ugat nga mo pabalikon tong mga unoxygenated blood ngadto padulong sa pagkasikasin. So instead nga ato siyang hiluton, ato siyang butangan og liniment no, kani atong product ng said liniment, tungod kay makatabang gid ni siya aron nga sa circulation aron mapabalik nato tong mga dugo no nga wala na kabalik pa ngadto sa atong kasikasin. Og eventually tungod kay ma-lessen man ang load no sa atong kaugatan, mubalik siya ngadto sa katong original niya nga form. So kana siya sir. And makatabang usab ang mga kapsula sa said marketing, either kaning said Panyawan Plus or said Panyawan Garlic, pati pa kaning atong said Kogon Herbal Capsule. Kini gumikan kay kaning mga klase nga mga kapsula aduna kani gahom sa panyawan nga tanong, di na pamatudan nga aduna gipagtabang sa ato ang mga kaugatan, pati pa sa atong dugo nga maoy nagadagayday niini sa ato ang tibok kalawasan. Tinud kini Sir Jan, di ba? Yes, tinuod yun na Sir Rick no, kana atong tulo ka produkto no sa said marketing ng mga capsules na to, pili mo din na sa tulo no, para mababatukan nato ning varicose veins o kaning atong beriberi no, puno ni sa ginatawag natong vitamin B complex. So dili lang ni siya katong pang varicose veins katong bisan pag kanang pagmanas ay kanang pagbanhud no sa atong mga kakamot, sa atong mga tiil, which is very nice no, ato kay gina-rejuvenate niini ang ato ang mga nerve endings no, ato mga neurons no, plus kining ato ang ginaingon nato nga varicose veins, siyempre katong ingon nato na kining pagwas nga naay pagdako no, lagi na inflammation. So aron para dili ma-degenerate no, o meaning pag matigulang o mawad-an og integrity ang atong mga kaugatan, dindot nga magkumas sa atong said Panyawan Plus Mangosteen. Tungod kay taas kay ni sa ato ang mga phytonutrients no nga kinahanglan kaayo babatukan ng free radicals ug uban pang mga inflammatory responses sa atong lawas. Okay. I guess wala namang kita igong oras ug panahon Sir Jan, murag oras na pud para pag manamilit kita. And sa itong mga listeners karon, tangi lang yapon kining atong hugyawan sa Said Panyawan kay daghan kag makatunan nga mga klase nga mga kahibalo. Sir Jan, salamat kayo. Salamat kayo Sir Rick no, sa tanan natong mga tigpamino. Salamat kayo sa pagdawat namo no, sa amuang pag-share niya sa
mo ang naibalaan sa mga kasinatian din na pagkaragan pagyapon ta sa paminaw, sa pag-share, no, sa pag-like, no, sa ato ang program tungod kay ubay-ubay pa ka mga kahibalo ang among kaya pa nga ma-share kaninyo. Salamat ka. Okay. Sa atong mga listeners and viewers karon at ang ilang yapon kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Dalit kini kanato sa SED Marketing ang tigama sa mga inila mga produktong herbal nga napamatudan. And of course, nadyo'y matabang sa atong kalawasan. SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Liniment Oil, ug ang SED Kogon Herbal Capsule. Apil pa ang atong mga sabon, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna pa kay balatian sandig na karon sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Dahil pagka SED Marketing, tatakining magaling! Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini katulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.